Mayong mudto no usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw no usab karon nga Lunes, no pit sa 15 na kini sa bulan sa Enero. Enero tuig 2024. No nya ato day nga timbayaon og happy fiesta usab no. Ang ato ang mga kaigsuunan nga mga parokyano nako diri sa Ayungon nga nagsaulog sa ilahang fiesta dinas Awaan, no. So kung doon na mo mga kaila sa nga taga-Awaan, nahala nagfiesta sila karon mga higala sa ilang mahal nga patron Senior Santo Niño, no. By the way, ang Awaan mga higala mao kini ang adlaw nga natawhan usab, mao kini ang lugar nga natawhan usab sa atong Cora Parroco karon dinhi sa Sibulan si Reverendo Padre Randy Falcon de los Santos. Gani murag ni ang magani karon si Padre diri sa atuang lungsod sa Ayungon aron pag-atinder sa matud pa fiesta sa iyahang birthplace. Ayan, no, yutang na tawhan. Nahala, no? Nahala, may mudto na kanatong tanan, mga higala, nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Ako ding timbayaon, mga higala, no? O maayong mudto sa mga akong mga agaw, no? Si agaw Christian Durango, no? Nga kasamtangan karon nga nagbakasyon, no, nagbakasyon karon dinhi sa Pilipinas na tuaman siya karon na-assign siya sa Winnipeg, Canada, no, pero gitagaan sila og 1 month nga bakasyon muna nga niya karon sa diri man ato pong timbayaon mahigala niya ang ato pong agaw din ha sa may kining kalumbuyan ang atong Cora Parroco din ha, no, si Father Christian Durango. Kumusta no sa Gawix, no? Ug ako po mga classmate mga higala, no, din ha sa may kining Sikihor, no, nga tuwa usab nga Cora Parroco karon din sa Larena, no, si Father Ubing Masyon. Kumusta na Father Ubing? Ug ato po nga mga kaigsuunan din ha sa isla, no, si Monsignor Larry Katubig, no, nga tuwa usab nga mga kaigsuunan din ha nga nangalagad karon din sa Katolikong simbahan sa isla sa Sikihor. Sa Sikihor, of course, no. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita mga higala nga anaa kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamudtuhon. Buhay na mga higala ato dahil nga timbayaon usab labaw sa tanan, o mayong hapon ang atong talahurong obispo. May mudto dahil, no, may mudto Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata. Ang tanan gyud nato mga higala nga mga kaila nga mga kaobispuhan, mga kaparian. Hala, no? Abino ari kita mga higala sa atong CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Sigun sa pinakaulahi nga statistika, adunay 130 ka mga Katoliko pari, mga relihiyoso ang matud pa na gidakop, gikidnap o baka napatay sa tuig 2023. Kini sigon sa statistika. Lalabaw na gyud ang sa Nicaragua mahigala, no, nga ang ilaha dito nga si Presidente Ortega gilutos gyud dito ang simbahan. Balita mahigala gikan sa Vatican sa pag-abot og ika-100 days nga sa giyera sa Gaza, nakita nga nag-anam gyud usab ang kabangis ang nakipakita sa pikas ug pikas. Gani panawagan karon sa atong talahurong Santo Papa si Pope Francis nga unta mahimo na ang usa ka resolution aron nga mahunong na ang matud pa duguong gubat nga nagpanghitabo karon didto sa lugar sa rehiyon sa Gaza, no, tali sa mga Israelita ug sa mga sa Hamas militant groups. Mao kadto mga higala Balitang Simbahan ni ini kamudtuhon. Abino ay magkatingala mga higala nga medyo nagkanaas kay dunay ulan, no. Samtang nag-record ko mga higala nag-ulan, yeah, no. Abino ari kita mga higala sa
kining saint of the day. Aboy no, Enero 15 ang atong saint of the day karon, mao si Saint Paul the Hermit, no, usa ka ermitanyo kini si Saint Paul, no, gani didto siya nakabase sa Ehipto na atong tuig 233 to 245. Unya during the persecution of Decius, no, he decided to retreat in the wilderness. Gitawag siya o jani nahiipon siya sa iyaha usab nga higala nga si Saint Anthony of Egypt and to hantod sa iyahang kamatayon, no, sa tupa nahiusa siya kang Saint Anthony of Egypt, no, usa-usab ka ermitanyo nga adua usab dito na nimuyo sa disyerto sa Ehipto. Mao gadto higala mga saint ang saint of the day karon. Okay, no, hala no, ari na kita mahigala sa atuang catechism. Una pangutana, Father. Una pangutana mahigala. Why do we celebrate fiesta? Dato pa bisag unsang klaseng fiesta daw. Fiesta sa Mahal nga Birhen, fiesta sa mga santos ug daghan pang uban. Anyway, the first reason nga magfiesta kita is Thanksgiving. No, it satisfies the primal yearning of a Filipino to express our thanksgiving to God through the intercession of the patron saint. Can reinforce the religious and spiritual dimensions of our lives. Like any other sacraments, it can lead us more closer to Jesus and the reception of the sacrament. In Fiesta, we are encouraged to hear Mass, let our babies be baptized, and share our graces received the entire year of our lives. No? There is a certain sense of gloriousness that we can feel during Fiesta, compatible with humility, not pride, vanity, and kining frivolity. Sa ato pa kung natong binisayhon mahigala, kita daing mga Katoliko, no, nagsaulog kita sa fiesta, no, tungod sa ato ang pagpasalamat sa Dios sa mga grasya nga nadawat. No, unya during fiesta gidasig kita nga mausab ka ng panahuna nga atong pabuniagan ang atong mga anak. Unya nga mo share pud kita sa mga grasya nga atong nadawat. No, nang doon natin ginagmay nga mga kumbira, no, pagpakaon sa atong mga bisita. Unya sa fiesta matud pa, there is a sense of gloriousness sa ato pamurabag, sulod sa atong kasing-kasing nalipay kitag dako nga nakapakaon kita sa atong isig kaingon. Okay, so unsa may angay mga likayan sa fiesta kung magsaulog kita? Number one is too much commercialization, no, kana bitang sobra na bitaw kaing pangwarta, no, mo nang ingon nga tungod sa fiesta ang focus na hinuon mo ang kwarta mo na nga giawhag yun nato ang ato mga kaigsuunan nga mas i-concentrate yun ang matud pa the religious aspects of fiesta, dili ang kanabitang economic aspect, no, dili katong pangwarta gyud ba. Mas maayo nga ang fiesta i-concentrate yun nato kabahin sa gitawag nato og pang-espirituhanong paglabo. Ano. Okay, another thing is the activities that weaken the religious and spiritual motives. Kanang atong likayan, no, kada bitang mga kalihukan sa fiesta nga murag makapaubos hinuon sa ato ang kanang gitawag na to spiritual celebration ba, the spiritual aspect sa celebration. Muna ano nga si Monsignor Bohol no, sa una dili gid sa gusto bitaw nga naisugal panahon sa fiesta. O ang mga kalihukan usab mga disente nga mga kalihukan ang gusto ni Monsignor Bohol sa una nga nagkauban pa mi didto sa kining tanhay isip mga miyembro sa team. Pero atong basahon sa Deuteronomy Kapitulo 16 versikulo 1, sa ulugan ninyo ang fiesta sa pagsaylo alang sa Ginoo nga atong Dios diya sa bulan sahib, kay sa usa niining mga gabi kagabi nining baong bulan gikuha kamo sa Ginoo
nga inyong Diyos gikan sa Ehipto. Okay, no? Sa Deuteronomy Kapitulo 16, versikulo 13 sa 14, sa uluga ang fiesta sa barong-barong, sulod sa 7 ka adlaw, human sa ting-ani. Kamu ug ang tanang sakop sa inyong banay, lakip na ang mga bata, mga langyaw, mga Levita, mga langyaw, mga ilo ug ang mga byuda nga anaa puyo sa inyong lungsod. Kinahanglan nga magmalipayon kamo nga nagsaulog sa kapistahan. Sato pa sa Biblia, gi-encourage yun, no? Kining pagsaulog sa fiesta, kining fiesta sa pagsaylo, no? Kanabitang katong panahon nga gisayluhan sa kadalagman ang mga Israelita. Unya sa fiesta pod sa barong-barong mao gihapon, no? Gipasalamatan ang Ginoo tungod sa ani ni anang tuiga. Ana, no? No, padayon kita mahigala sa ato nga mga buhatonon ug ari kita sa laing pangutana. Pader, pwede ba nga kinibitang ang fiesta namo ba magkuan kana bang mag-usob-usob ang fiesta, ang pizza? Actually doon na yung mga ingon ni ana, no, kanang ang ilahang fiesta panalitan sa Cebu, no? Ang dili man pizza didto, ikatulo nga Domingo sa bulan. Sa ato pa mag-usob-usob gyud. Duha pwede ra na nga dili mo tungod sa pizza. Basta lang kay maayo ang mga kuan ba? Maayo ang mga rason. No, ngano munang Domingo gyud ang kuan kining fiesta sa Cebu. Tungod siguro kay ang Domingo man gud makalugar gyud pagsaulog ang tanan. Ya Domingo usa-usab ka na kabalang adlaw. Ingon na no. So muna nga pwede kaayo nya usahay ang fiesta sa usa ka barangay o sa kalungsod. Pwede na to ako basta kining mga fiesta sa mga barangay usahay ako dili man ako matungod gyud. Kuan gyud kanang labi na matay og Domingo na layo ang maong barangay. Dili gyud ko makahatag nga ng ilang ingon nga ig-on gyud nato ang panahon sa pizza. Dili gyud na sa pwede kay ngano man naman tay mga regular schedule lagi dito sa lungsod. Ingon ni ana. Muna siya, no? So kanang pangutana, pwede ba nga mag-usob-usob ang pizza sa fiesta? Pwede na siya. Siguro dahang kay mga rason, siguro peace and order. Number 2, siguro climate barrier o baka schedule problems, other and more important kining events. And secondly also, ability of priests to celebrate mass, no, sa kining panalita, no, mao lagi na, no, nga kami mga kaparian agawa sa lungsod, no, kay murag dili mo ginanato matransfer siya, pero mga barangay pwede ra para nako muna ako gihimo kay sa mo conflict man, no, pananlitan do na ko'y fiesta nga maigo during clergy meeting namo, ako mo dyan na siyang i-postpone or isibog or i-postpone kay nga naman tungod sa mga rason na balido. Ingon na listen na pagka hindi ta makapilog meeting. Ingon na. We don't know, another question. Laing pangutana. Pero unsaon man nga ang tao dili mamahimong kabus ug makalabang ginamit, no? Muasinso ginamit ang pulong sa Dios. Ay kada manggungkuan sa panultihon kapitulo 21 bersikulo 5, ayuhag yun paglaraw ug madato ka. Kung magdali-dali ka, kanunay makulangan ka sa imong gikinahanglan. Sa ito pa, doon na po yung mga suggestion po ang anaa sa Biblia, kinidaan sa panultihon, kapitulo 21-25. Ayuhag yun paglaraw ug madato ka. Sa ito pa, kinibitang proper planning. Importante gina siya sa atong panginabuhi. Nga doon na gite plan. And of course, kinig yung pangampo. Guidance coming from the Holy Spirit. Importante gina siya. So, muna yung mga batanong saon man nga ang tao dili mamahimong kabus. Of course, maningkamot hagyod ka. Pero ang imong paningkamot, inubanan gyud pod og pagampo.
Okay? Binudin na lang una kita kutob mga higala. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Tabol. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.